Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Init na ninapitan ni Kay. Ang tusa lang ninyo! Uy, tuwa si puti sa may tulay! May tulay nga minabang sa pikas tampi. Dali, manglabang kita ng tulay! Pagbantay ka mo nga dili mo matapigas kaniya ng tulay. Kay nagbuka lang lapo pag kalayo ka ng nasa bus. Sunod lang gid mo sa akong buhaton! Tuwa na si puti! Nakalabang na! Dali na mo! Mulabang na ko ha! Sunodayan mo na ko kung makabot ako sa pikas! Kainit sinungaw sa ubos! Nuhibo, ikaw na! Mas masaya paglakang paingon diri kay init kayong hinungaw sa ubos! Kalma lang, Nuhibo! Kalma lang! Init kayo ng iniglabang ni mo. Sige! Tagsa-tagsa mo og labang! Labang na! Ikaw na sa tsulo! Bilinog! Ayaw paglihok niya sa tunga sa itayan, Cholo! Dili! Nakuha ko ni Kay. Dali na ka muna, Ibo! Tungasan akong lungag si puti! Sanong saning dapita, oy, gikan sa init nga kayo. Oh, ya karon bugnaw na sa gayo ni. Pas mo nagyuntay ni Ilmo. Oh, bitaw, mo gyud. Oh, tuwa na. Nagsige naglingo-lingo ang mga sundao. Hay namas rin na Rosa. Bitaw no? Iyara ko! Oh, tuwa na. Galit ka mo! Dili mahimo nga magtugay kita ni ining dapita! Mahimo ka mong yelo kung dili na makagawas dayon! Yelo. Mahimo ko na yelo. Ilmo. Sabay, yelo. Di yelo nga kulor. Ang buti pasabutan na ni Reyna Rosa. Ah, tuwa na. Tuwa na. Oh, tuwa na. Naunsa mo to sundao. Tuwa na. Tuwa ay. Katong nauhay. Naunsa mo to. May kaging siya. Hulo. Mahimo siyang ayos. Wala, ni kaging. Hulo. Na-ice doon. Magdali ka mo! Oh, daganoy handoy! Aron di kami mong ice! Eh. Wala yellow! Ice! Hey! Ilmo! Huwata ko! Tugnaw na ka! Dilin na kumal sa akong til! Ilmo! Ay, Ilmo! Katugnaw na, tugnaw si kayo! Sino yan, Doy? Hain naman to! Huwag man makasunod na ako sino yan, Doy! Masyati na siya! Dili na mahimong buhunong ining dapita! Kay mo kahit kitas katugnaw din he! Ha? Huwag na gid sino yan, Doy! Na-ice na gid tingali to! Oy, mayo kay gib mo nang gibutang ng pagbalik si Dana si Mahal nga Reyna. Sakto yung magibuhat sawa. Oh, ako na si bantayon sa Reyna? Asa mo ka? Hoy! So mo ka din am ka maminaw na ko? Ano, bintana eh. Dito mo agis bintana. Kuya ni sawaha na, magliding mo sa noon eh. Magbukod mo sa tanan niyang buhaton. Ha? Oh, nga naman tong sawa. May kabyon man to sa dakong kahoy gawas. Ambot lang. Huwag ka magdali. Pangutan na rito ka. Yo, padoy. Monggos na ni mo. Bili ba yun ako anang sawa hato sa? Mura mag yun na siyag tao kung magplano. Oh, ha? Oh, hunya. Unsa man taan ni? Magtinanaway lang taan nito. Gutom na ba ako? Pangita dito makaon dito ka. Na may saging diya lulaya.
Kani akong ilok, muram sa ginamos. Sausaw lang na diri. Kalood. Kalood. Mahal na itong kanon-kanon nila. Mandat yan na, kikigahi mo ng saging. Ay, Siya. Kaya pa kayong lakaw-lakaw karon lalaki. Ikaw, ganagam lakaw. Ikaw, to, lakaw to. anong kuya man? Ang! Ni atas ka. Natas kalibutan nga kay bulungan kayong butanga, lola. Unya. Wa sa din niya akong planggang ni kay. Pero siya may isagang na ko kung may daotang mga tao nga mabutin eh. Ikaw lang. Ay, kung managuta. Tago. Ikaw na lang. Ikaw na. Anong ako mangyuto ka to? Ang gagawin mo. Uy, mo di kong dalion sa pagpantay. Sakto nila. Naguta. Manago. Manago na ta. Una ta manago, lola. Mga uno na ta. Kita ning balibos o kilo ko. Unsa man pita? Katugnaw ba? Igipadali ta ni puti. Mura man o. Makagalit ko yung dapita ni kay. Tugno na kayo. Bitaw, mura taog nasa sa suot sa freezer. May bukat naman akong nakang ni kay. Di na ko mag-asa hapit sa akong mga dili. Noy, dali. Doon man ako. Dali. Noy, Ibo. Noy, naunsa ka, Noy. Oh, may kaging na siya. Gama na perlas. Hatagi kami kainit-ining dapita. Hindi kayo salamat. Nagaginawa na kong balik. Nagaginawa na kong tanong. May init gikan sa kahayag nga naani mo. Doon mong duhan ako. May init na gamay. May init na gamay. Si Puti. Huwag na magtingog si Puti. Dali mo. Sunodin ako. Para dili mo maigo sa grabe nga kabugnaw. Puti! Puti, hain ka! Huwag na siya mo tumag. Puti! Dali mo! Sunod mo na ako! Para dili mo maigo sa grabe nga kabugnaw! Puti! Puti, hain ka! Huwag na siya mo tumag. Puti! Salamat. Di na bugnaw ning bahinas lungag. Uy, mahal nga Reyna. Nga naman. Nakakauban na to ang nahimong yelo. Kuan, duha. Apil na si Noy Andoy. Niya na kita sa ilang kaayo sa bulkan. O gibati ko nga dool na lang tas na himutagan sa perlas nga itom. Ang perlas sa bukid. Unya, Reyna Rosa. Unsa man kay nagpaabot na to sa unahan, no? Kompleto pa kata inig abot na to dito sa nimutangan sa ito nga perlas. Pag-amping ka mong tanan. Aron makaabot ka mo ditong dapita. Oo, Reyna Rosa. Lihok na ka mo. Mupadayo na ta sa unahan. Nagsige naman taglugsong ini. Asa magkatatug pa ini? Sa unahan. Mulahos pa kita sa unahan. Aha. Dali na ka mo. Oo. Puro magdili ka po yun si Madam Bakukang. Puti! Puti, hain ka! Puti! Mawatod ang katugnaw kung doon minimo ni kay. Ayaw lagi mo palayo na ako. Di kay, usang nang nasunahan. Nagbarog mo na. Istatuwa ka na. Murag sa tuwa nga ayos. Tao kini nga nahimong ayos. Tawag ka na. Dili. Ngano ka ni kay? Nakailam ako yung nahimong istatuwa. Kinsa man na. Si Tatay Andoy kini. Sa, Ano nahimo man ni siya guys? mauday nga wa na'y makapauli sa mga tao nga mangahas pagkuha sa perlas nga gamhanan sa bukid. Kinahanglan maulian siya. Sa may buhato ni mo, ha? Gamahan ng perlas. Tunawa ang ayos nga may putos ni Tatay Andoy.
Ay, salamat. Salamat nga mahal nga. Likay. Oh, ako kinitay Andoy. Ay, makalihok na ko. Wala ko maputo sa ice. Buhi na yun ay ko. Buhi na ko. Unsi plano sa barangan, tay. Ha? Tubag ako, tay. Unsi plano sa barangan. Oh, unsa pa? Kuhaon niya ang itom nga perlas. Oh, ha? Nga nagkuhaon niyang itom nga perlas. Sultihi ko tibuok nga plano sa barangan, tay Andoy. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!